ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta ni Santa Marta. Kanis Marta mao ni ang igsuon ni Lazaro ug ni Maria nga mga suod kaayo ni Hesus nga pamilya. Nga ang common gyud nga kinaiya ning Marta kanang iyang pagkakugihan nga moalagad hangtod na lang hinuon nga mas stress siya usahay. So daghan sa dinhing mga Marta ingon ana no, pero at the end nahimog yung modelo si Santa Marta kung unsaon pagsunod ang Ginoo diha sa atong gugma sa pagpangalagad. Uban kaniya padayon tang magampo alang sa kasulbaran o paghunong na niining pandemic sa tibuok kalibutan. Ang gahom sa Ginoo dali ra gyud makapahunong ani. Ang kuwang lang ang ato gyud mapaubsanon ug matinud-anon nga pagtuo sa Ginoo. Ato sang iampo og pasalamatan ng Ginoo alang sa atong mga benefactors, mga donors sa atong simbahan nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi nining atong mga proyekto nga unta hatagan sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang mga paningkamot. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O makagagahom og tunhay nga Dios, ang imong bugtong anak na misita sa balay ni Santa Marta, itugot nga pinaagi sa iyang pangaliya, mahimo unta kaming takos nga imong dawaton sa langitnong puloy-anan, pinaagi sa matinumanon namong pag-alagad kang Kristo diha sa among mga kaigsuunan, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pait kaayo ang akong kinabuhi. Nganong gipakataw pa ako sa akong inahan. Nakig-away ug nakiglalis ako sa tanan. Wala ako'y gipahulam nga salapi ni namaylo ako. Apan ambot nganong nga gipanghimaraot man ako sa tanan. Gipatalinghugan ko ang tanang gisulti mo kanako. O Ginoong Dios nga labing gamhanan, imo ako. Busa ang imong mga pulong nakahatag kanakog kalipay. Wala ko gamita ang akong panahon sa pagpakighugoy-hugoy sa mga tao nga nagpatuyang sa paghudyaka. Tungod sa buluhaton nga gitugyan mo kanako, nag-inusara ako ug nasuko pag-ayo. Nganong wala may pagkatapos ang akong mga pag-antos ug wala may kaayuhan ang akong mga samad. Pakyason mo ba ako ingon sa sapa nga mohubas sa ting-init? Busa mitubag ang Ginoo. Kun mo balik ka kanako, dawaton ko ikaw. Ug himuon ko na usab ikaw nga akong sulugoon. Kun mapuslanon ang isulti mo, ug dili ang walay pulos, himuon ko na usab ikaw nga akong propeta. Mubalik kanimo ang katawhan, apan ayaw pag-adto kanila. Alang niining mga tawhana, himuon ko ikaw
nga daw parel nga tumbaga. Awayon kanila, apan dili sila makabuntog kanimo. Ubanan ug panalipdan ko ikaw sa kadaot. Luwason ko ikaw gikan sa kamot sa mga daotang tao ug ilikay sa gahom sa mga taong bangis. Ako ang Ginoo, ang nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Responsoryo. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-adan. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Luwasa ako sa akong mga kaaway, O Diyos ko. Sa akong mga kaatbang panalipdi ako. Luwasa ako sa mga nagbuhat og dautan. Palingkawasa ako sa mga taong mamumuno. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Kay ania ilang gihuk-an ang akong kinabuhi. Nagkatigom ang gamhanang mga tao batok kanako. Dili tungod sa bisan unsang kalapasan o sala kanako, O Ginoo. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. O gahom ko, nagapaabot ako kanimo. Kay ikaw, O Dios, mao ang akong dalangpanan. O Dios ko nga maayo, tabangan unta ako sa Dios. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Apan awitan ko ang imong kusog ug magsadya ako sa kaadlawon diha sa imong kaayo. Ikaw nahimong akong kuta, akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. O gahom ko, awitan ko ang imong kadayganan. Kay ikaw, O Diyos, mao ang akong dalangpanan. O Diyos ko nga maayo. Ang Diyos mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Ug daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta o kang Maria aron paghupay sa ilang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsuon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Jesus, "Kun dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon nga sayod ako nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo og bisag unsay imong pangayuon." Si Jesus miingon kaniya, "Mabanhaw ang imong igsuon." Siya mitubag, "Nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw." Ug si Jesus miingon kaniya, "Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagtuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi. Ug ang tanan nga buhi ug nagtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini?"
Ug siya mitubag, "Oo, Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga moanhi sa kalibutan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Propeta Jeremias sa unang pagbasa, nakaingon nga, may pagwa na lang ko pakatawha sa akong mama sa kalibutan. Kay porting paita sa akong kahimtang. Ang mga tao misalikway nako, bisag wa ko'y gihimong dautan, gidumtan ko sa tanan, buot ko nilang patyon, nganong gipakatao pa ban ko. Nakasuway na mo anang panahon na nga makaingon mo nganong gipakatao pa mo. Paragod karon ang COVID wa na mahuman, siging sige yung daghan COVID, sige tag-ana. Sa kapuslanan ani may pagwa na lang tamatao nga patyon ra man gyapon tas COVID. Nanaganitay bugat nga problema, makapangandoy gid ta nga or makapangutan na tangan o paman nga nabuhi paman ko. Urhain naman ang Ginoo. Mao ni siya mahitabo kung ang atong pagtuos Ginoo kanabang taphaw. Kung ang atong pag-ilas Ginoo mura bitaw siya og mabaw kayo. Naaragyod sa level sa atong kanang gitawag og ato bang gusto ba. Mao ba na kasagaran nato maingon dita, blessed kay ko ni Lord kay giayog yung kus akong sakit. Okay man na, blessing man na. Blessed kay ko ni Lord kay bisag 80 na akong edad, kusog lang gyapon ko mulakaw. Oh, okay. Blessed kayo ko ni Lord kay ang akong balay no nindot kayo. Nakapadako jud ko sa akong balay, akong mga anak nahimog yung professional. Mao ni atong gitan-aw nga blessing. Di okay kayo. Pero inigabot na sa panahon nga ang imong balay nalusno or nang liki tungod sa linog, makaingon pa ka nga blessed ka ni Lord. Nigabot na sa panahon nga ang katunga sa imong lawas na paralyzed na, di nakakalakaw, di nakakatabi, moingon pa ka nga you are blessed ni Lord. Uy, tubag mo di ay. Dili na. Labi na gyud ang imong anak, sige lag kahagbong niya, nag-adik-adik pa gyud. Makaingon pa ka nga blessed ka ni Lord. Dili na. Punan pas imong bana nga siging sugal, siging inom, hurot ng kwarta, nangabit pa gyud. Makaingon ka nga blessed ka ni Lord. Dili. Mao na gibati ni Jeremias. Niya giingnan din siya sa Ginoo, kun mubalik lang kanako, kun mubalik lang kag tuo nako, himuon ti ka nga akong banggiitang propeta. Himuon ti ka nga mura kag paril nga sa to tumbaga nga dili gyud malumpag sa tanang tao. Silang tanan muyukbo nimo. Unsa gipangayo sa Ginoo? Kun mubalik lang kanako, kun motuo lang kanako sa tinud-anay pagtuo. Mao na gipakita ni Marta sa atong ebanghelyo karon. Primero, ang iyatong human nga standard ingon siya, og dinhi pa lang gidunta ka Lord pagkasakit sa akong igsuon, di gidunta siya mamatay kung dinhi pa lang ka. Nakalimot si Marta nga ang Ginoo naa sa tanang lugar. Karon gamisa ta dinhi na Ginoo dinhi. Naa. Dito sa inyong balay, tuaron ditong Ginoo. Tuwa sir. Tuwa dito ron. Tuwa. Yang ano inyong montong gisiradan, pabantay lang tos Ginoo. Ang dating check up asa tong yawi, asang yawi, ibutang-butangan pag mga CCTV. Nagtuo gitagwa wa magtan-aw ang Ginoo day dia. Butangan man ni mog CCTV, ikunik pa sa cellphone, mao na inigsimba, magsigig monitor sa cellphone kay basin og duna niya nangawat sa balay. Wa ditong Ginoo diay tuawa. Tuwa. Niya karon ang imong bana wa man mo text nimo, wa man sad mo uli gabi tuwa kang Ginoo niya dito. O ayaw na lang pangita, kay tuwa man Ginoo dito gud.
Ayaw kalimot anaha nga God is everywhere. Bisan pas kinatumyan sa langit o kinahiladman sa yuta, tu ay Ginoo didto. Mao ginaton timanan si Marta nalimot ani kadiyot kung dinhi palang ka Ginoo. Di kita to mamatay akong igsoon. Gikuanan din Kristo gi kana ganing gihatagan din niya og palambo sa pagtuo. Ni siya mabanhaw imong igsoon. Ni siya mituo man ko Lord nga mabanhaw siya inig katapusan sa panahon. Ingon des Kristo, ako maoy pagkabanhaw. Tuo ka ni. Ingon ni siya, oh Lord, sakto dito do, mituo ko nga ikaw mao ang Mesiyas, ang nianhi aron pagluwas namo. Banhaw des Lazaro, gipagawas dito sa lubnganan, walang gisumpay diri, pero ato ning basahog padayon ang ebanghelyo, giadto nilang lubnganan, 4 na kaadlaw gilubong sa Lazaro, gipabalik. Tas tilag mo ari ang Ginoo niya pabangono ng tanang naasbaha kanang tanan nga naa sa Manila Memorial. Mutuo mo nga mahimo nas Ginoo. Nya gusto mo nga himuon na niya. Mabalik na to mga palahubog, kato mga buangon, na to gipanglubong dito, mobalik og sakas inyong balay. Sugot mo. Tanawa, maglisod lagi tagdawat sa kabubutos Ginoo. Mo na ingon Ginoo, balik nako, tuo nako. Mo na ingos Marta, sige Lord, di nako magunahuna sa akong standard, ikaw na gyud. Wa nay lain. Mao ni ang kuwang karon sa kalibutan. Mao ni ang kuwang natong tanan. Kana bang pagtuo ba nga gipuy-an sa mga santos o sa mga apostoles o gipuy-an ni Mama Mary bitaw nga kanang inigtuo nimo sa Ginoo mawagtang ang tanan nimong mga kabalaka, kanang tanan nimong kahadlok. Kay ang tinuod nga pagtuo mo tudlo nato nga God is in control. Siya'y nag-control sa tanan, kinagamyan o kinadak-an. Ingkaon niya, og siya'y ga-control, nga no maning niabot maning pandemic, pangutan ang Ginoo. Ay, kung pangutan basta tuo lang, He is in control. Parehagod atong hapit na malunod ang bangka, kuyog siya mga apostoles, tanawang Ginoo. Unsa may iyang gi-control ato? Ang tubig o ang iyang emosyon? Unsa gi-control sa Ginoo? Katong hapit na malunod ang barko ba nga sagit-sagit na mga apostoles pertinang kulbaan kay malunod na sila. Unsa may gibuhat ni Hesus? Natug. Unsa may iyang gi-control? Ang dagat o ang iyang kaugalingon? Ang iyang emosyon. Nga iya rang gitugyas Ginoo, natug ra siya. Suway na ninyo kanang masunog na inyong balay, tug lang. Ayaw, ayaw ana, kontrola imong ayaw kontrola ang kayo, kontrola ang imong kaugalingon. Bitay mi text na ko karon padir unsaon man nako akong bana nibalik na manistanan niyang bisyo. Nagpa-counseling na biya unta mi padre, nabuutan naman ni siya, pero karon pa man ako nasakpan ni balik naman siya padre, mura man ganing ni grabe na ang iyang sugal, ang iyang inom ug kanang iyang pamabay, ni grabe na kuno. Nya mga tiguang na ba sila ingon siya galisod naman hinung kog dawat padre, batasan ni niya sa una katong batan-on pa hangtod ni abot mi nga nag-marriage encounter mi, hangtod nga nabuutan na siya, karon padre ni balik man unsa may akong buhaton nga galisod naman kog dawat. Amo to akong gitiksan, ayaw kontrola ang imong bana, kontrolahin ang imong kaugalingon na dili ka madaha sa discouragement o sa kaguol o kahingawa. Higugmaa ang imong bana hangtod ka mamatay o kaha siya bakay maunag kamatay. Ayaw na lang pag-unahuna nga mubiya siya siyang bisyo, di na siya mamabay, ay pasag din na lang na kay guwang-guwang naman sana, patilawan na lang nas tanan gusto niyang tilawan. Kana bitang tao nga grabe na og sakit, ignom din nas doktor, sige na lang, tagain na lang nas tanan niyang pangayoon. Kana sa bitang piniriso nga hapit na bitayon, tagaan mas tanan niyang pangayoon, gawas lang sa pagbiya sa presuhan. Ang pasabot ba,
Di ta maningkamot og kontrol sa atong palibot. Kay ang Ginoo'y mag-igo ana, siya mag-igo ana. Ang atong kontrolon, ang atong relasyon sa Ginoo, ang atong pagtuo sa Ginoo nga di unta mohupas, nga di unta malipat, dili unta ta mawagtang spasing nga motuo kita niya dinhi sa simbahan, inigsimba nato, tuo ta niya, inigawas nato simbahan, tuo gyapon ta niya. Haron inigbalik na sa ninyo dinhi, naa gihapon ang pagtuo niya, magsigi na siya tubo niya, mo na itong ipaambit sa uban na di na mo ron magyaw-yaw, iniguli ninyo sa inyo. Dili. Congratulations. Di na mo magkusmod yung naong iguli sa inyo. Mayo, among tingog. Di na mo maningil sa utang. Di na mo magsigpangigian ang inyong tanom. Wa mo klaro. Sige, manindog na tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, mag-ampo kita sa Dios o magpaubos kitang mulaom kaniya sama sa paglaom o pagtuo ni Santa Marta. Moingon kita, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Alang sa atong simbahang Katoliko nga magmalahotayon kini sa pagsaksi sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga namunuan sa atong panggobyerno nga ilang ipadayag ang kamatuoran ni adtong nabiktima sa pagpanlupig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang putong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanilang tanang nangamatay, nga makakita na sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. O Ginoong Dios, itugot nga higugmaon kanamo sa tibuok namong kasing-kasing, dawata ang among mga gipangamuyo diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan at tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha kang Santa Marta, gisangyaw namo ang imong pagkadalaygon. Dawata ang among halad sa pag-alagad ingon man nga imong gikahimutan ang halad sa iyang gugma nga iyang gihatag kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay ikaw nagapalambo sa imong simbahan pinaagi sa gahom nga kanunayng bag-o diha sa kahibulungan nga kinabuhi sa imong mga santos ug naghatag ikaw kanamo sa dili kaduha-duhaan nga timaan sa imong gugma. Ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasig kami sa bantog nilang panig-ingnan ug natabangan kami kanunay sa ilang mahigugmaong pangaliya. Ug busa uban sa mga anghel ug sa tanang mga santos nagasangyaw kami sa imong himaya luyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usada sa kalikasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kalikasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kad-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo. Pag-usab, mihatag ni ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tudhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo walang ngalan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Marta ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo, ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Magampo kita. Ang among santos nga pagkalawat sa lawas ug dugo sa imong bugtong anak Ginoo, mopahilayo unta kanamo sa tanang mga butang nga lumalabay aron pinaagi sa panagingnan ni Santa Marta, makahimo unta kami sa paghigugma kanimo dinhi sa yuta ug malipay usab sa pagsudong kanimo kanunay diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Diyos sa mga mahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus o sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot o lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o duniyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasud ng pangagabhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga nagapuyog nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog Palihog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kasantos sa kaugalingon. Ngato lang yung buhaton nga dili ta mo kontrol sa dagan sa kalibutan ug sa atong isigkatawo. Ang atong kontrolon mao ang atong pagtuo nga kanunay lig-on ngadto sa presensya sa atong Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ng kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.